masidlakon ug mapahiyumong kapunon Danao City. We are on live programming today. Today is April 30, 2026, adlong Huwebes, and welcome to the 25th episode of The Weeklight, Sidlak sa Danao, your weekly window into Danao City's latest. I am Shim Dagatan, ang inyong alagad gikan sa Public Information Office, bringing you the most important updates, stories, and latest news accomplishments from around the city, all from the past days, right here and now. From achievements to events, to reminders and features, we've got everything you need to stay informed. Tungod ang Danao City Government, kinsa top 1 most improved component city sa Tibok Pilipinas ug Seal of Good Local Governance awardee under the Dorano administration, nagatuo nga ang matag pamilyang Danawanon angay nga adunay access sa tukmang impormasyon aron makabuhat og mas maayong desisyon ug mapaayo ang kalidad sa atong kinabuhi. Sugdan nato ang atong balita karong simanaha sa duha ka mahinungdanong proyekto nga pagasugdan na sa Dakbayan. Ginakot Tabok Bridge ug improvement of waterworks system nga gipunduhan sa Kapitolyo. Nag-groundbreaking na. Aniya ang highlights. Gipahigayon ni adtong Abril 28, 2026 ang groundbreaking ceremonies sa duha ka dagkong proyekto sa Danao City, ang Ginakot Tabok Bridge ug ang improvement of waterworks system nga gipondohan sa Cebu Provincial Government ubos sa liderato ni Cebu's People's Governor Pamela Baricuatro. Gipanguluhan ang kalihukan nila Mayor Nito Dorano ug Vice Mayor Ivy Dorano kauban ng mga konsihal, department heads, barangay officials, dayong leaders ug mga katawhan sa komunidad nga malipayon ug excited na sa umaabot nga mga proyekto. Ang Ginakot Tabok Bridge magbalik ug magpalig-on sa koneksyon tali sa Barangay Ginakot ug Barangay Tabok. Ilabi na human madaot ang karaang footbridge atol sa Bagyong Tino. Ang bag-ong konkretong taytayan nga pagatukuron adunay 42 metros nga gitason ug 8 metros nga gilapdon nga maghatag og mas luwas, mas paspas ug mas epesyenteng pagbiyahe alang sa mga residente puhon. Sa laing bahin, ang improvement of waterworks system nagtumong sa pagpalig-on sa kapasidad sa Dakbayan sa paghatag og kasaligan ug sustainabling supply sa tubig sa nagkadako nga panginahanglan sa komunidad ug industriya. Lakip sa proyekto ang pagtukod og clarifier facility, dugang flocculation tank, duha ka modular water tanks nga adunay kapasidad nga 5,000 cubic meters matag usa, og pag-instalar og underground pipelines para sa mas maayo nga distribusyon sa tubig sa mga barangay ug industrial areas. Bisan unsa pa man ang panahon. Sa iyang mensahe, gipasiugdan ni Mayor Nito nga kining mga proyekto kabahin sa padayon nga connectivity agenda sa lokal nga pamunuan, pagdugtong sa mga komunidad, pagpaduol sa batakang serbisyo ug pag-abli ug mas daghang oportunidad alang sa pamilyang Danawanon. Pinaagi sa suporta og padayon nga panagtambayayong sa Dakbayan ug probinsya, kining mga proyekto nagrepresentar sa panaghiusa, serbisyo ug komun nga paningkamot padulong sa mas konektado, mas lig-on ug mas masidlakong Danao here and now. Sa atong legislative front, gipahigayon ang 37th Sangguniang Panglungsod Regular Session, diin gipadayon sa konseho ang pag-aproba sa mga laka nga makatabang sa kalambuan sa Dakbayan. Niadtong Abril 28, gipanguluhan ni Vice Mayor Ivy Dorano ang 37th Regular Session sa 18th Sangguniang Panglungsod. Diin gipasa ang pipila ka mahinungdanong ordinansa ug resolusyon. Lakip niini ang Aral Program Ordinance nga nagtumong sa academic recovery ug accessible learning sa mga estudyante sa Danao, ug ang Supplemental Annual Investment Program No. 2 nga nagkantidad og 117.5 million pesos alang sa dugang nga mga proyekto, programa ug serbisyo sa Dakbayan. Nahisgotan og napasausab ang mga resolusyon nga naglakip sa pagdayig sa atong Sibiraat 2026 athletes, pag-aproba sa Local Youth Development Plan 2026 to 2028 ug mga lakang alang sa economic stability sama sa pagsuporta sa MSMEs taliwala sa global nga crisis ug mga resolusyon nga may kalabutan sa land use, infrastructure, barangay development ug akreditasyon sa usa ka organisasyon.
Sa sektor sa panglawas, Barangay Suba Health Center nadungagan og kagamitang panglawas isip kabahin sa padayon nga paningkamot sa dakbayan nga mapalig-on ang serbisyong medikal sa komunidad. Gipahigayon ang turnover sa dugang nga medical instruments ngadto sa Barangay Health Center sa Suba. Pinangunahan nila Mayor Nito Durano ug Vice Mayor Ivy Durano uban ang mga opisyal sa barangay. Kini nga inisyatiba usa ka mahinungdanong lakang aron mas mapalambo ug mas mahimong epesyente ang basic health services sa maong barangay. Ug sumala pa ni Vice Mayor Ivy, dili lamang kini paghatag og kagamitan, kundi paghatag usab og paglaom ug kasiguruhan nga ang serbisyong panglawas mas mapaduol ug mas mapalambo pa alang sa matag pamilyang Danawanon. Sa laing balita, gipahigayon ang panagtagbo sa mga leader sa Danao City Government aron tukion ang pangandam sa El Nino ug uban pang hagit sa lokal nga panggamhanan. Gipanguluhan nila Mayor Nito Durano ug Vice Mayor Ivy Durano ang maong meeting kauban ang nagkadaiyang departamento sa Dakbayan aron palig-unon ang mga lakang batok sa epekto sa El Nino. Gipunting sa panagtigom ang pagpalig-on sa water conservation ug waterworks systems aron masiguro ang padayon nga supply sa tubig. Ingon man ang pagmonitor sa mga sakit nga mahimong mutaas tungod sa kainit ug ang inspeksyon sa water refilling stations ug food vendors. Apil usab sa gihisgutan ang proteksyon sa kahayupan ug suporta sa agrikultura. Pinaagi sa mga programa ug teknolohiya alang sa ato mga farmers ug fisher folks. Giduso usab ang pagdaginot sa government resources sama sa krudo ug kuryente aron mapadayon ang mga libreng serbisyo sa katawhan. Bisan giila ang Danao City sa kalig-on sa resiliency, nagpadayon gihapon ang aktibo nga pagpangandam ilabi na karon nga lahi na ang epekto sa climate change nga dili na gyud angay kakumpiyansahan. Sa sektor sa social services, nagpadayon ang pabahay program sa Dakbayan ug karon ana sa ika-104 nga panimalay nga naghatag og bag-ong paglaom ug mas luwas nga puloy-anan alang sa usa na sab ka pamilyang Danawanon. Usa sa pinakabag-ong benepisyaryo niini mao si Benji Capuno, 34 anyos, nga nagpuyo sa Barangay Tugunon uban sa iyang partner ug duha ka anak. Sa paglabay sa panahon, hinay-hinay nga naguba ang ilang panimalay, nga nagbutang sa peligro sa kaluwasan sa iyang pamilya. Apan bisan pa sa mga hagit, nagpabiling siyang lig-on ug mapinanggaon nga haligi sa ilang panimalay. Isip usa ka construction worker nga nagpanday og mga balay alang sa uban, karon siya nasab ang nakadawat og kaugalingong panimalay. Usa ka damgo nga dugay na niyang gihandom alang sa iyang pamilya. Ang pabahay program kabahin sa padayon nga paningkamot sa Administrasyong Durano ilawom sa gipanghingusgan nga 5-point connectivity agenda nga nagtumong sa pagdugtong sa serbisyo ngadto sa katawhan ug paghatag og mas maayong kalidad sa kinabuhi sa mga pamilyang Danawanon nga nanginahanglan. Sa sektor sa panglawas, PhilHealth yakap sa Danao City malampuson nga nagpahigayon. Mga pinalanggan natong senior citizens na kabenepisyo, ani ang dugang detalye. Niadtong Abril 25, gipahigayon ang PhilHealth Yakap Caravan kauban ang Danao City Health Services Office nga naghatag og libreng serbisyo sama sa medical consultation, laboratory services ug tambal uban sa paghatag og komprehensibong impormasyon kabahin sa mga benepisyo sa PhilHealth. Dulan sa 160 ka senior citizens ang nakabenepisyo diin gawas sa mga libreng health services, natabangan sad sila sa pagpamiyembro, pag-update sa ilang record ug paggiya aron mas masabtan nila ang mga katungod ug serbisyong panglawas nga mahimo nilang maangkon. Pinaagi sa panaghiusa sa Danao City Government, PhilHealth ug Danao City Health Services Office, padayon nga gipalig-on ang paghatod sa serbisyo duol sa katawhan, ilabi na sa atong mga senior citizens nga haligi sa atong dakbayan.
Sa sektor gihapon sa panglawas, padayon nga gipalig-on sa Danao City ang kahibalo ug kaandam sa atong mga kawani pinaagi sa Basic Life Support Training ug Health Communication Training. Malampuson nga mipaubos sa 3-day Basic Life Support o BLS training ang mga kawani sa City Health Services Office nga gipahigayon uban sa Cebu Provincial Health Office ni adtong Abril 23 hangtod 25, 2026. Gipalig-on niini ang kahanas sa mga partisipante sa pag-atubang sa mga emerhensiya sama sa cardiac arrest ug choking. Lakip na ang hustong pamaagi sa CPR, paggamit sa AED ug basic emergency response techniques. Gipagpalig-on sab niini ang teamwork ug koordinasyon nga importante kaayo alang sa epektibong emergency response ug disaster risk reduction and management sa sektor sa panglawas. Sa laing training, aktibo usab nga miapil ang Danao City pinaagi sa CHSO ug Public Information Office sa Regional Strategic Health Communication and Digital Content Training nga gipahigayon ni adtong Abril 23 ug 24, 2026. Ang maong seminar nagtumong sa pagpalambo sa paagi sa paghatod og tukmang impormasyon sa panglawas ngadto sa katawhan nga mas klaro, mas dali masabtan ug mas epektibo. Kining tanan alang sa mas andam, mas maalamon ug mas himsog nga pamilyang Danawanon here and now. Sa laing balitang panglawas, Dayong Community Mobile Clinic nagpadayon og karong simana lain na sab nga barangay ang nahatdan sa mga libreng serbisyong panglawas. Ni adtong Abril 28 may bisita ang Dayong Community Mobile Clinic sa barangay Sandayong Norte ug karong adlaw Abril 30 anaa kini sa barangay Binalyo diin daghang residente ang nakabenepisyo sa libreng medikal nga konsultasyon ug mga tambal. Kini nga inisyatibo usa ka buhi nga paningkamot sa Danao City Government ubos sa lideratong Durano nga mapalig-on ang koneksyon sa katawhan nga gialagaran pinaagi sa pagduol, pagpaminaw ug pag-amuma kanila. Lahi na sab ang mga barangay nga bisitahon sunod. Maong like and follow Barangay Affairs Office Danao City sa Facebook aron kanunay nga updated sa schedule. Edukasyon, oportunidad ug paglaom. Mao kini ang gidala sa usa ka programa nga karon mitabang sa atong mga estudyante sa Dakbayan. Scholar ko ni VM nagtagbo, hayag nga kaugmaon nagpaabot. Ani ang dugang detalye ni ining Needs-Based Education Assistance program sa Office of the Vice Mayor. Pinaagi sa Scholar ko ni VM. 50 ka mga estudyante gikan sa nagkalain-laing eskwelahan ang malipayong nakadawat sa ilang unang cash assistance. Usa ka konkretong suporta aron mapadayon ang ilang pag-eskwela ug pag-abot sa ilang mga damgo. Kini nga programa dili lang base sa academic performance, kundili naghatag og bili sa kahimtang ug determinasyon sa matag estudyante. Sumala sa Office of the Vice Mayor, kini nga inisyatibo kabahin sa connectivity agenda ni Mayor Nito Durano nga nagtumong sa pagduol sa serbisyo ngadto sa katawhan. Ilabi na sa kabatanunan nga nagkinahanglan og giya ug suporta. Labaw pa sa pinansyal nga tabang, ang programa usa ka pag-uban sa ilang panaw. Usa ka pagpamatuod nga ang gobyerno anaa kauban nila sa mataglakang, padulong sa mas hayag nga kaugmaon here and now. Sa sektor sa kaluwasan, nagpadayon ang lig-on nga performance sa atong kapulisan. Danao City Police Station nag-top 1 na subs sa buwan sa Marso. Ani ang report. Nakabuot sa Danao City Police Station ubos sa pagpangulo ni Police Lieutenant Colonel Henrix Bangcoleta ang impresibong 92.55% Individual Commander's Evaluation Rating o ICER nga mao ang pinakataas tali sa mga component series sa Cebu ni adtong Marso 2026. Mahinumduman nga ni aging Pebrero, nag-rank 1 usab ang Danao City Police Station ubos sa Unit Performance Evaluation Rating o UPER nga nagpakita sa ilang consistent nga taas nga performance sa law enforcement ug public safety.
Kini nga kalampusan nagpakita sa lig-on nga commitment sa atong kapulisan sa operational excellence, disiplina ug epektibong serbisyo sa komunidad. Matod pa sa Danao City PNP, padayon nilang palig-unan ng ilang operasyon aron mahatag ang responsive, accountable ug community-oriented police service sa katawhan. Gipasalamatan usab nila ang lokal nga pamunuan ug ang komunidad sa walay hunong nga suporta ug kooperasyon nga dakog papel sa pagkab-ot niini nga kalampusan. Padayon nga gipalig-on sa dakbayan sa Danao, pinaagi sa City Public Information Office, PIO, ang Local Communication Network, pinaagi sa Capacity Building Assembly alang sa Public Information Associates, PIAs, ug Barangay Information Coordinators, BICs, nga gipahigayon sa Minebea Mitsumi Incorporated, Barangay Sabang. Ani ang dugang detalye. Isip mga importante nga tulay sa komunikasyon, ang PIAs ug BICs nagsumpay sa city government, mga departamento ug sa komunidad tumong sa maong asembleya ang pagpalig-on sa koordinasyon, pagpauswag sa sistema sa komunikasyon ug pagsiguro sa epesyente, organisado ug labaw sa tanan tinuod og kasaligan nga pagpaabot sa impormasyon kabahin sa mga programa, serbisyo ug kalambuan sa dakbayan hangtod sa grassroots. Ubos sa connectivity agenda sa Dorano Administration, giila ang komunikasyon isip usa ka batakang serbisyo. Ang paghatag og tukma, timely ug tinuod nga impormasyon ngadto sa katawhan giisip nga yawi aron mapataas ang kahibalo sa komunidad nga musangpot sa mas daghang availment sa mga programa ug serbisyo sa gobyerno ug sa katapusan satisfaction sa katawhan. Mitambong usab si Mayor Nito og gipasiugda ang tulo ka haligi sa iyang connectivity with clientele agenda: awareness, availment, satisfaction. Ang awareness sa mga programa ug serbisyo kinahanglan mahimong actual availment aron sa katapusan makahatag og satisfaction sa atong katawhan. Matod pa ni Mayor Nito. Nagpasabot kini nga ang komunikasyon dili lang kutob sa pagpaabot sa impormasyon, kundi usa ka paagi sa pagpasabot, pagdasig sa partisipasyon ug paghatag gahom sa katawhan aron makaapil sa kalambuan. Sumala ni City Information Office Michelle Mondigo, ang tumong sa city government pinaagi sa PIO mao ang makahatag og impact ug empowerment sa Danawanong community pinaagi sa availability ug accessibility sa tinuod nga impormasyon. Nagpasalamat sab siya sa Minebea Mitsumi nga dugay na nga kaabag sa kalambuan ug community relations sa paghatag og learning space alang niini nga inisyatiba. Kung ang impormasyon sayon maabot sa ug masabtan, adunay kahigayunan nga mahitabo ang transformation nga magpausbaw sa kalidad sa kinabuhi sa matag Danawanon, matud niya. Midugang usab si journalist ug UP Cebu Assistant Professor Annie Fe Perez Gallardo nga mibahin sa kahinungdanon sa developmental communication, usa ka estratehikong pamaagi nga nagamit sa komunikasyon aron suportahan ang kalambuan pinaagi sa paghatag impormasyon, pag-inganyo o paglihok sa komunidad padulong sa positibong kausaban. Gipasiugda niya nga ang epektibong public information dili lamang pag-disseminate sa impormasyon kundi pagpalambo sa kahibalo, partisipasyon ug meaningful nga aksyon sa katawhan. Kini nga pamaagi dugay ng gigamit sa dakbayan sa Danao ubos sa Dorano Administration. Diin ang public information usa sa mga pangunang prioridad sa panggobyerno. Lakip usab sa diskusyon ang pagpalig-on o pagpahapsay sa implementasyon sa Freedom of Information, FOI, aron mas siguro ang mas epesyente, transparent ug accessible nga paghatag og impormasyon ngadto sa publiko. Pinaagi ni ining inisyatiba, mas napalig-on ang Local Information Network sa dakbayan, usa ka lig-on nga pundasyon sa transparent, responsive ug people-centered nga panggobyerno. Sukad pa 2015, padayon nga gipalig-on ang Information Network sa Danao City, usa ka komunidad nga well-informed, mas empowered ang katawhan ug mas lig-on ang dakbayan sa Danao, here and now. Alang sa ato ang online bulletin board, please take note of the following announcements o reminders.
basin inyohan ining financial assistance nga mahimo nang maklaim. Gi-flash screen ang listahan sa mga beneficiaryo per category nga mahimo nang makakuha sa ilang financial assistance didto sa Cash Division at bang sa Cedula Issuance Office. Giawhag ang tanang beneficiaryo nga i-claim ang ilang ayuda sa labing sayo nga higayon. Abli ang maong buhatan matag Lunes hangtod Huwebes, gikan sa alas 7 sa buntag hangtod sa alas 6 sa hapon. Palihog dalha ang inyong sedula ug valid ID, nga mas maayo kung national ID kung buot na nga mo claim sa inyong financial assistance. Here and now, padayon ang pag-abag sa Danao City Government sa mga Danawanong nanginahanglan. Ug kung adunay panginahanglan o gusto magpa-assist, duol lang sa atong ayuda office nga anda maminaw og mutabang. Ayaw kalimot sa pag-like and follow sa Ayuda Danao City sa Facebook aron kanunay nga updated sa assistance releases ug uban pang ayuda programs sa Dakbayan. Attention, aspiring Danao City scholars! Nakasamit na ba mo sa inyong requirements? Karong adlaw, April 30, 2026 na lang kutob ang pagpanawat sa aplikasyon para sa Danao City Scholarship. Wala na kini extension maong isumiti na didto sa Danao City Education and Development Office nga nahimutang sa opisina ni Konsehal Pangging Arias, ground floor sa Danao City Legislative Building ang inyong mga requirements. Anaa pa mo'y hangtod alas 6 sa hapon karong adlaw aron makasumite. Ayaw ni palabya nga oportunidad, basin ka muna ang musunod nga Danao City Scholar, here and now. Pamilyang Danawanon, labi na ang atong mga delinquent property owners. Take note nga sa July 5, 2026 na lamang kutob ang Real Property Tax Amnesty sa Dakbayan. Ayaw ni palabya nga higayon. Pinaagi ni ini, makabayad ta sa atong mga wala mabayri nga buhis hangtod June 30, 2024 ug paatras, nga walay dugang penalty, surcharge ug interest. Bisitahan lang ang Land Tax Office sa City Treasury Building, Lunes hangtod Huwebes, 7 a.m. to 6 p.m. aron masettle ang inyong real property taxes, pamilya. Para sa dugang detalye, basaha ang post nga naka-flash sa inyong screen ug posted usab kini sa atong official Facebook page, Danao City Gov. Pahibalo sa mga tanang business establishments. Kung ang inyong Fire Safety Inspection Certificate mo expire na sa January to May 2026, giabisuhan kamo nga i-renew kini on time aron makalikay sa mga penalty ug masiguro ang fire safety compliance. Establishment owners are encouraged to utilize the online renewal system for faster and more convenient processing. Apan kung maglisod o dili familiar sa online nga pamaagi, pwede nga mobisita sa Danao City Fire Station for assistance. Para sa mga pangutana, mamahimong mutawag sa Danao City Fire Main Station o Sabang Fire Substation sa 0943-628-8127 or 0917-154-9749 or 0936-724-4090 o kaha sa ilang hotline nga 260-0583. Pahibalo sa tanang Danawanon nga ipahigayon na ang joint wire clearing operation sa Dakbayan sa Danao gikan May 4 to May 8, 2026 sa mga national highways sa Danao City. Kini nga dako nga inisyatiba ginapanguluhan sa Danao City Government uban sa 8 ka multi-sector partner sa electricity ug communication utilities. Sebeco 2, CCR, CCTN, Converge, DITO, PLDT, Smart ug Globe. Tumong niini ang paglimpyo sa mga dangling ug obsolete nga kable, pagtangtang sa illegal connections ug pagpaayo sa kahimtang sa atong linya aron malikayan ang peligro sa aksidente, hinay nga koneksyon ug sunog. Unsa ang dapat mahibal-an? Posible ang moderate traffic flow atol sa operasyon. Adunay temporary power interruptions ug signal disruptions dali ra, samtang ginatrabaho ang mga linya alang sa kaluwasan. Ang operasyon pagahimuon nga hapsay, paspas, koordinado ug luwas pinaagi sa CICTO, CDRRMO, CEO, TMO, BFP, PNP ug mga barangay.
Ang schedule nga May 4 to May 8 kay giset isip maximum duration apan paningkamutan nga mahimo kini sa mas mubo nga panahon or mahuman kini sa mas mubo nga panahon. Kining inisyatiba kabahin sa connectivity agenda ni Mayor Nito Dorano aron mapalig-on ang luwas, epesyente ug kasaligan nga koneksyon sa dakbayan nga magpadayon sa pag-abli og daghang oportunidad alang sa katawhan. Giawhag ang tanan sa pagsabot og kooperasyon sa atong gihimo nga paningkamot alang sa kaayuhan sa Danau. Ang temporaryong kahasol karon maghatag og dugay kaayuhan sa tanan. Padayon nga maghatag og updates ang Danau City Government bahin niini. Salamat sa inyong pagsuporta. Amping kanunay. Thank you so much, Miss Daisy, sa mga announcements. Ug mao kato ang mga announcements nato for this week, mga Danawanon. And for this week's feature, tan-aw nato kini. For this week's Kanang Kuan Ba segment, nangutana ta kung unsay salida o TV show sa una nga dili gyud nato makalimtan og makapahimuot gyud basahon ang comment section. Sa wala pa ang mga premium subscriptions nato sa YouTube, iWantTV o Netflix, di maka-rewatch na ta o bisan unsa nga episodes anytime, abangers gyud ta sa TV sa una. Labi na kung nato atangan nga teleserye sama ni Mary Rose Pipito Haguros nga mag-atang gyud sa Boys Over Flowers, Jezebel, Darna, Super Twins ug daghan pa. Ingon sab si Jan Jan nga dili niya makalimtan kay Siniskwela sa Science at Agham. Ang dili malimtan ni Michelle Arce kay Okat Tokat. Unya maglumba silang panagan inig uli. Tabing ilog every Sunday afternoon ang atangan ni Miles CC. Kaya aside daw sa crush niya si Patrick that time, the show taught her to how to face different faces, sides, or angles of life difficulties, particularly when it comes to love. And ang mainunuman ni Rolly Durano kay naa si Berting og Porto. Basta kay manirado daw ang tagbalay sa ilang door o window kung mutanaw sila. Ni-reply sab si comment si Michael Kapuyan, saying nga The Wonder Goat daw ang title. Sakto ba ni nga title, Pamilyang Danawanon? Ana pa'y dagang entry sa comment section sa ating post. Grabe yun ka nostalgic sa comments. Tungod sa lain-lain salida nga parte sa atong childhood ug nakahulma kung kinsa kita karon. Sa sunod na sab nga kanang kuan ba? Basin ka muna ang sunod nga ma-feature Pamilyang Danawanon. Alright, daghan salamat, Jing. O daghan pa ninyong pwede mabasa nga sa comment section nga mga TV shows nga dili gud makalimtan nga grabe makahatag og nostalgic juice no natong tanan. But anyway, every Thursday ang atong kanang kuan ba nga mga questions nga mga makalingaw. Pwede gyud kayo mo comment dito para ma-feature nato yung mga answers sa sunod na The Week Live. So mao kato ang atong mga features this week. Og sa laing bahin, it's shoutout time. Okay. Basahon nato kasi mga nagpa-shoutout sa mga nagtan-aw sa live karon. Okay. Ingon si Chris Oliverio, si Direct Chris Oliverio. Hello. Shoutout Kuya Shim. Hello. Shoutout po nimo Direct Chris. And nag-comment po diri daghan kay mga kasing-kasing si Arniel LA, no? Ug asa man karon Sir Arniel LA hinaot nga okay ra gid imong kahimtang. Akawan bitan na namo si Kuya Arniel sa PIO. Hello Kuya Arniel. Og usa sa mga avid kaayo nga atong viewers ato ang The Week Light, si Lynette Villavenda Mangko, ningon siya maayong hapon Danawanon. Shoutout Ruth Tabilid Lauron, starring kaayo. O ingon daw si Jing Baniladkal. And shoutout Noak Tabay. Oh, shoutout day Noak Tabay by Carmel Marie Trinidad o Johnny Del Rivera. Palit na mo. Oh, so kung ganahan mo order, support local guys. Nasa yung mga Ilocos empanada, sa panang mga pwede niyo ma-order nga mga pagkaon, mga snacks, mo deliver po sila. Pwede na sa ta magpa-actual ni order tanon, ni order tag Ilocos empanada oh. Ning order ba mo ako bang giingnan, ihatod ig ka Monday, batay dili mo kuan. Pero anyway, order na. Available ko na Saturday and Monday ang ilahang FBT Ilocos Empanada, guys. Actually, pa ko tilawan na. Excited ko.
Og hi pod ingon si Ani Conde Cassia. Hello pod nimo, Ani Conde Cassia. Og sa tanang mga viewers nato, hello to everyone. Among mga kauban diri sa City Hall, of course, our leaders. Shout out to our Mayor Nito Durano and Vice Mayor Ivy Durano og atong mga konsehales nga kanunay gyud nga aktibo og pirmi gyud kayo nga nagtan-aw sa kaayuhan sa pamilyang Danawanon. Of course, mga nagtrabaho diri sa City Hall, including ako mga kauban diri sa PIO ug tanang mga opisina. Hello ninyo tanan guys. Sa mga nag 4-day work week, boni siya atong kuan. Thank God it's a Thursday no. Pero sa mga emergency og mga kuan nga mga opisina, mga frontliners kay regular gyapon Monday to Friday, 8 to 5 p.m. So anyway guys, sa mga nag-birthday, happy birthday sa mga celebrate sila mga anniversary, monthsaries and everything. All the love and greetings para ninyo tanan. And hapit na ba yan si holiday padong May 1? Labor Day. Labor Day guys. Of course, another shout out diri. Advance happy birthday to my best childhood friend Corina Rose Nata Abenes from Michelle Mondigo, your childhood friend. Hello, advance happy birthday kanimo, Miss Corina Rose Nata Abenes. And unsa pa man, kinsa pa mga nag-birthday, kinsa pa mga nag-anniversary. Ha? Kisa si Yad. Si Yad. Brother! My brother! Ako naman siya Quinto Boys. Si Yad Robal Jaime. Yad Robal kay gipanganak siya May 1. Balihon nimo Labor Day. Bright ang ginikanan, no? Maayo. Okay, so unsa pa man, napabay mga comments and reminder day sa tanan kay init kay panahon no, kay El Nino. Always drink your water guys, bring your tumblers and your water jugs and everything. So ayaw inta mo pag kalimot og inom og tubig. Anyway, that's a wrap for this week on The Weeklight. Sidlak sa Danao, your weekly window into Danao City's latest. Sa kaalam aduna tay gahom ug sa tinuod nga serbisyo aduna tay paglaom. If you found something that sparked your interest, i-share kining ato ang balita. Like and follow Danao City Government on Meta and visit danaocity.gov.ph as Danao City Government officials website. Sa ngalan ni Mayor Nito Durano, Vice Mayor Ivy Durano, city officials ug tibuok puwersa sa Danao City Government, kini si Shim Dagatan, gikan sa City Information Office, reminding you, stay informed, stay involved, stay connected and empowered. Maayong hapon og sidlak Danao!